Okay, maayong buntag, kabisayan ng Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, tinhisa ng inusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa Kanginan Sermon Abutis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini yung alagad, si Pagtuki Tat Samson makiguwan kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, Hulyo 19 karon 2014, o ang atong pagaisgutan, sugbo sa mata sa uban. So mga higala, sa di pa mo pala yun, tugutin ako sa pagpangayog katahuran kanyong tanan, no? Sorry kayo nga naputol ta kadiyot, wa dayon ta kasugod tungod sa mga problema na technical. Apan kita nibalik haron mapaambit kaninyo mga higala sa ato ang mga tukion karon, no? So nining buntaga magpalahi ta na atay mga bisita, no? Mga batan-on kini, they are young from the Netherlands. So taud-taud ato silang sayran, no, kung unsay ilahang mga kalihukan dinhi unya atong paminawon sad ang ilahang mga kasinatian, no? Ilang mga experiences about sa ilahang exposure or immersion program dinhi sa ato sa Cebu. So mga higala, once again amo mong giawhag sa pag paambit, no, sa inyuhang mga mensahe pinagi sa ato ang pagtawag sa atong pagtuki hotline. Ang mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754 nga to ang patuki mobile. Ang numero 0933-521-2934, no? So nya amo sad mong giawhag sa pag-post, no, sa inyuhang mga mensahe diha sa ato ang Facebook account or Facebook page, no? Karon taod, no? Amo mong giawhag sa pag-post ron ato kining basahon panahon sa ato ang programa. Okay, so di na to langanon mga higala, ato dayong introduce ang ato ang mga bisita karong buntaga. Una sa tanan, unahon ako papaila kaninyo ang kasamtangang program officer sa Eduardo Abitis Development Study Center, si Miss Jenny Lee Tan. Miss Jen, maayong buntag. Maayong buntag Sir Tats, maayong buntag sa mga tigpaminaw sa pagtuki. Ako si Jenny Tan, gikan sa Ramon Abutis. Unya, gikuyugan sa nisiyag usa na sad kabatan-on, no? Usa sa mga leaders siya sad, no? Members, usa ni siya ka convener sa Young Heroes for Cebu. Ang akong suod nga higala si Shari Julia Gonzales. Miss Jul, maayong buntag. Hi sir, maayong buntag ug maayong buntag sa mga tigpaminaw na to karong buntaga. Ako si Julia Gonzales, 19 anyos ug taga Cebu. And with us this morning are my friends, no, young friends from the Netherlands. First of all, I would like to introduce Jaap Milenaar. Mayong buntag, my name is Jaap Milenaar. I'm also one of the Dutch delegates, 16 years old. I'm half Filipino and still a high school student. Wow, half Filipino, no? So, Yeah. 16 anyos pa mga higala. Usa ka high school student, pero tanaw na ko murag di man ni pang high school ang height ani. Yes. Para mura na siya college na. Anyway, so that's Jaap Milenaar. And next is Jonathan Krenigberg. Yes, Jonathan, good morning. Mayong buntang, everybody. My name is Jonathan Kranenburg. I'm 21 years old. I am one of the Dutch delegates as well. And I study geology at the university in Amsterdam. Okay. The next visitor we have, my friend again. Before, he's young, now he's the adult, one of the adult leader. One of the adult leaders, okay? So, Stefan, yes. Yes. Good Go morning. ahead, Stefan. Good morning. I'm Stefan. I'm 28 years old, and I'm one of the adult leaders of the group. So, now you're one of the leaders, no? Adult leaders here in Yeah. this group. Okay. Now, first of all, ganahan ko mangutana ni Miss Jen, no? Miss Jen, una sa tanan, kumusta man ang grupo karon, no, sa PDX nya? Pasabta ko no may unsa ning PDX ug ang iyang mga goals niini. So, may buntag nga balik, no? Kaning yung Pinoy Dutch Explore kay nagsugod jud ni siya pag 2006. Nahimo kini kay tungod sa sister city relationship sa Cebu City ug sa Haarlemmermeer, Netherlands.
Unya tungod ana nga friendship na himo siya nga programa nga nangari diri ang mga Dutch pag 2006 unya karon over the last 7 years, maybe 8 years, naanay 7 runs. Unya karon ang 8th run nila. So ikawalo na karon, no? Yes, ikawalo na karon na naana ni mga 147 ka Dutch youth and adult leaders nangari diri sa Cebu City. Unya karon nga run kay naa sila mga 15 ka buok, 11 ka youth ug 4 ka adult leader. Ang tumong jud ani no kay para paambit sa ilang mga nahibaw-an, knowledge sharing, cross-cultural understanding. So kuan jud siya nga murag makahibaw sad ta sa ilang kultura. Unya sila sad makahibaw sad sa atong kultura dili sa Cebu. Unya people to people connection kay kinahanglan kay dapat jud sila makahibaw kung unsa jud ang Cebuano para makahibaw sad sila unsa atong kahimtang, para makahibaw sad kita sad maka kuan sa ta maka-learn sa ta nila. Unya development service. So kini usa ka programa sa Ramon Aboitiz Foundation, Eduardo Aboitiz Development Studies Center. Unya karon kay since naaman tay mga youth nga mga delegates sad nga niadto didto sa Netherlands, sir, no? Mao ni ang gitawag nga Young Heroes for Cebu. Sila jud ang nangulo, sila jud ang nag-lead. So sila na karon, no? Yes, Mo ay sila nag facilitate nining padagan sa program. Implement jud sa program. So happy kaayo ta nga na sila jud ang nag-lead sa program. So ang Young Heroes for Cebu karon nga run og last year nga run sila jud nag-lead kay na-inspire jud sila sa ilang mga nakatunan didto sa Netherlands. Unya naasad sila ganahan sa jud sila mo kanang mo tabang. So karon na si Julia, I think kanang Julia can explain more. Yes, Joel, please explain. Yes, ang kining PDEX, sir, or Pinoy Dutch Explore, usa kining programa sa giingon ni Miss Jenny sa RAFI, sa Ramon Aboitiz Foundation, in partnership with the Cebu City Government. Kay ang kining mga youth nato ron kay taga Haarlemmermeer ni sila sa Netherlands nga sister city sa Cebu City. So tungod ana nga sister city relationship, ang usa ana niya nga aspeto ana nga dunay youth cultural immersion. So kami kanang gipadala mi dito sa 2012, so karon 2013 and 2014 kay sila na pud mo ari diri. So bali kita na po yung nag-host. Yes, kita na pud Alright. host. Yes. So kung maisgot ta og pagbiyahe last 2012, murag no, kita tong kuyoga, Joel. Yes, no? sir. So at least this time kita say makahatag nilang higayon sa padagan or pag-host nila, no, pag-facilitate sa program. Sir. So kwan Yes, Miss Jen. katong pag 2012 nga nangadto ang mga Filipino youth o adult leaders, ikatulo na to nga exchange. Ang first kay pag 2007, unya na sundan ni og second pag I think 2009 if I'm not mistaken. And then pag 2012 ang kuan ubay-ubay sa to ang first kay apil sad ko ato mga 33 ka. Oh, apil sa deka ato, no, pag-adto. Unya pag 2009 maybe mga 24 kabuok or so, and then pag 2012 15. So unya naa pa jud sila plano nga maybe next year maka-adto sad sila, but it's really kuan, so God willing kuan mahitabo ang next year nga. Yeah. It's all up to Stefan here. Anyway, nagsugod ang pag-visit nila. When was that? First good nga pag-ari nila. First batch. First 2006. 2006. So 8th run na karon sa tila. Yeah. Apil ato si Stefan. Were you part of the first batch? Yeah, I was part of the Okay. first batch. You still young then. Yes. Yeah. Yeah. Now The age of. Back All then. right. Anyway. he's younger daw kuno now. So Oh. based on our 21 years old man ang nabutang sa Oh, 21. Anyway, so si Stefan na ron, siya nay at atong una siya maoy member sa usa siya ka delegate karon siya na usa na ka adult leader. Yes. Yes, So no? nagsugod jud siya nga adult youth delegate Youth siya. delegate. Unya nagkakuan na ahimo na jud siya nga adult leader karon. Yeah. So mora pod ni ang nahitabo pod nilang Julia, no? Na adult leader. Karon na adult leader. Naahat. Mao jud Matawag nga adult leader, sir, pero organizer, jud ni Organizer. coordinator. All right.
Yes, Miss Jen, what are the achievements of the program since it started? Yun. So ang kuan ang daghan na kay ni silag nahimo diri kay ang kuan man sa VHC kanang di man ko kay ba mo pronounce ani sila ang pa-pronounce Yeah, VHC. What's can you please VHC? pronounce what VHC means? Vriendschapsband halen we meer Cebu. Basta, motto VHC. Yeah. Yes, Miss Jen, go ahead. So, naanatay mga kuan, naanatay 147 Dutch youth nga nakaari og adult leaders. Yes. Kaya, aside from that, kay ikaari nila diri kay mao jud ang tumong jud nila kay mutabang jud no sa mga tao. So, unsa may mga nahimo na nila, Miss Dili lang ni Jen? for fun. It's not for fun. Yeah. Dili na sila lingaw-lingaw. Dili ni sila tourist. Kay kani sila kay naa jud ni sila itumong nga mutabang sa mga katawhan. So 6 na kabuka community sa Gawad Kalinga ilang naadtuan. GK Riloan, GK Bugo, GK Mananga Talisay, GK Magikay Mandawe, GK Dumanhog. Unya karon kanang karon nga run kay karon nga run kay nangadto sila sa GK Mambaling. Mambaling. Yeah, Minglanilla. Minglanilla. Alright. Unya, ang last year, sir, nakatabang sad ni sila sa Bajau community sa Mambaling, Cebu City. So, kung i-total nato no ang ilahang mga nahimo, naa sila'y mga kanang usa ka multipurpose hall nagihimo sa GK Liloan, 18 houses in 3 sa mga sites, and then karon naa sila duha ka balay nga gihimo sa Minglanilla. Sa GK Minglanilla mao nang kapoy kay ni ilang mga lawas. They are very tired carrying all the mga hollow blocks, the bricks. Unya nana sila muscles, naka-build na sila muscles. Pag human dito. Muscles na ha. Unya 8 houses sa Bajau community. So, kung i-total nino kay ubay-ubay na jud ilang na mga pamilya nga nahatagan. So meaning to say, Miss Jen, sa pag-ari nila, nakat-on sila at the same time nakatabang sila. Yes, aside from that, daghan pa jud ni silang partners na ani mga orphanages nga partners sila kanang ang Forge, to name a few, SOS. Dunay daghan, but mostly, sir, naka-focus gid siya sa social welfare. So kana mga institution nato sa Cebu nga nagatabang sa mga tao nga nanghinahanglan og tabang. So dunay Seventh Spirit, GVSP para sa mga deaf mute, SOS Children's Village para sa orphanage, ang Albert Schweitzer nga orphanage sa Cordova. So ug ang Batang Pinangga before. So dako gyud kay ni siya nga interaction nila kay kada adlaw kay dunay gipang prepare nga mga activities nila nga dunay gid siya tema sa kada adlaw gyud. But this year unsa may goal gyud nila, specific goal for this year, Miss John? Ang goal gyud namo this year, sir, is to nga makapromote og cross-cultural understanding. So gitawag man ni siya nga Pinoy Dutch Explore, but Yes. I think this is the first time na sa Pinoy Dutch Explore dunag yung mga Pinoy nga delegates. Kay usually before mga volunteer naman to nga mga Pinoy, so mga Yes. come and go. Yeah. But this year gusto na mo, since Pinoy Dutch Explore man siya, dili dapat nga Dutch ra. So dapat naapoy Pinoy. So naay mga Pinoy ta nga mga ni-appeal nila nga naa sila'y mga buddies para napod sila mga partner here sa Cebu silang stay. So sa meaning Cebu. na sila counterpart from Yes, here. Yes, from here. Okay, good. Nga sila atong mga scholars di ay sa YMA, sa Young Minds Academy. Okay, they are YMA scholars Yes. also. All right. Now, unsa may mga kalihukan nung naka-line up aside ikapila na ron nila kaadlaw? Ika-11. Ika-11. nga adlaw. Naanalay pila kaadlaw ang nabilin? 9. Siyam kaadlaw, Siyam, no? siyam. So in 9 days unsa pa may mga buhatunon pa nila nga nakalinya? Ang nakalinya nila, sir, kay karong Lunes moadto sila sa Barili sa Cebu Technological University kay partner man na sa VHC kana nakatabang gyud ang sila og maayo sa CTU Barili. So didto kay makita sila og unsa ang kinabuhi sa usa ka college student sa probinsya. So doon na pud sila mga buddies didto. Mo-attend sila sa mga klase, Yeah. mo-ano sila sa mga farms didto, kanang mananom sila didto,
ma-experience ko nila unsay kinabuhi sa probinsya kay Yeah. sa whole 2 weeks sila naman sila sa ato ang kanang syudad. Yeah. So next week mo sila sa kanang probinsya, and then after that kay mo take care sila sa mga orphans sa Albert Schweitzer nga orphanage sa Cordova. So ilang ipakaon, so maka-experience po sila unsay feeling nga mahimo nga ginikanan diri sa Cebu. So after that kay mag-interact sila with orphans sa SOS nga Children's Village, unya na ay duha ka adlaw nga mupahulay sa dagat. Alright. Nga, So magdagat-dagat. mo-enjoy sila last- sa ato ang beautiful beaches Yes. here in Cebu. Kay since sa Alright. tibuok nga tulo ka semana kay busy magyud kaayo sila, so at least na ay 2 days nga maka-relax, Yeah. ano sa sun. So this time murag naagid sila'y higayon no nga makasuroy sa atong mga anindot nga mga dagat dinhi kay the last time murag hectic man kay to ilang schedule no. Mao. So this time nindot kayo kay tagaan gyud ninyo og time for to relax. rest. And then, Alright. kuan dili sad ni sayon-sayon ilahang gihimo diri sir kay katong last week nangadto sad ni sila didto kuan kanang inayawan dump site. Kaya nakasimhod jud sila sa unsa ka humot ang Oh. atong dump site diri sa Cebu City. Yeah. Daghan kay sila realization ato niya nagkuan sad sila nangadto sad sila og kanang mag social discovery walk sa ni ang Young Heroes for Cebu mao jud ang nag-organize. So So unsay mahitabo ani Miss Katong Jewel? sa social discovery walk, sir, kay nahog siya nga pina-amazing race. So naay duha ka teams niya ang tema magid ato kay poverty. So makita gid nila ang downtown Cebu, nakita nila ang mga tawo nga nagapuyo didto, ang Okay. mga trabaho nila didto. So naay daghan kaayo nga mga pit stops, among gitawag nga pit stops. Nga dunay mga activity nga dapat nila buhaton sa kada grupo. So ang uban ana kay nakaripak sila og uling sa tabuan. So kita gid sila nakasud gid sila sa merkado sa tabuan, nakita sila sa mga isda didto sa kahumot sa buwad didto sa tabuan. Lahi no ang ilang ang Yes. market nato ikumparar nato ang ilang ang public market nato ug ang ilang public market dito lahi kayo no. Ayo sir, kita gid Yes. sila sa kalahian. Mhm. And then kanang daghan pa nakasuway sila sa tuslubua. Remember Oh. the pig's brain that you Oh. ate with the rice? You like it, ha? Yeah, nakasulay Tuslubua, sila ha? na. did you like it? Well, in first case, I thought it was a little bit strange because in Holland we're not used to eat pig brains, but it was nice taste. So I can advise it to the other Dutch delegates as Alright. well. So nakasuway po ni sila gipakaon ninyo guan mga sana fishball? Or Wala kuwan pa sa sir, wala pa. kanang medyo nagbantay pod mi sa Yes, ilahang no, kay base pangkanon niya- kay base na ay maagto sa ospital o Correct. kanit. So, No, so- pero kato lang sa katong tuslubuwa. At least makakita gid ni sila. Oo, pero hinay-hinay lang. Hinay-hinay So, lang. kung gusto sila suway na pod Alright. sila. So mga igala no mao ni ang mga bisita nato karon. They are young and they are from as we said they came from the Netherlands and naa sila dinhi haron makat-on nato mga higala kung unsay ato ang kultura and also makat-on sad sila unsa may mga kanang kinabuhi og kuyog sa atong mga kaigsuonan dinhi. So I do believe nga ang nag-mention man ta kaganina og barili no. Part sa ato ang part sa ilang partnership ang taga barili sad nga mga students gipaadto dito no. Pila na magtuon. nakatuig nga ang mga students sa CTU Barili ipadala sa Netherlands para dito mag-intern sa mga kompanya dito. So murag partnership na siya ba, murag give and take relationship nga kung moadto sila dito so inig-ari nila moadto sad sila sa kanang Barili. All right. For Jap, yes, you are half Filipino. So far, how did you find Cebu? Well, my mom is from Eastern Samar. Oh, okay. From Giwan. And so I've never been to Cebu before. So I saw a lot of new things. I tried a lot of new foods, just like the tuslubua. I was like I was doubting if I should taste it or not because, yeah, it's weird, the big brains. And also, I heard about the balut. Balut. Maybe I'm not sure if I am going to taste that this 3 weeks, but actually I'm very curious what it would taste like. So
Yeah, that's really fun. And the host family, my host family here in Cebu City, they let me try a lot of traditional Cebuano dishes. So I think that's a really good way to, yeah, actually have an immersion in Cebuano culture and to see the difference. Yeah. So for you, Jap, what is the value of FIDEX program? I think the value of this PDX program is like being able to exchange Dutch ideas from a Dutch point of view and Filipino ideas, and to share them with each other, and yeah, to understand each other from a different point of view, a different perspective. Yeah. And yes, for Jonathan, what can you say about the Philippines? This is your first time, particularly Cebu. Yes, for me it's also the first time in Cebu. It's also the first time out of Europe. So it's in first instance it was a big culture shock, because everything was new. The streets, the people, traffic, and I've learned that the people here are very hospitable, and they are also very kind to you. I want to thank my host families I've had so far for the great food and hospitality and everything. Yeah, and we just experienced a lot of insights. There are some differences between the Netherlands and the Philippines, and one big difference is that there are very rich people and very poor people, and we've seen that also the poor people are very happy because of the fact they don't have a lot. They don't have to care about money or something. And that's something I've learned, and I think that's very important. Yep. So last year, kuyog nila, no? Katong bag-o lang kuyog dihay taga Belgium nga grupo. Yes, sir. Pero unsay kalahian karon day nga sila puros na lagi ni taga Kuantanan, taga Netherlands. Ang Cebu City di ay, sir, kay naapoy sister city sa Belgium sa Kortrijk. So Yes. katong ni adto pag 2012 nakastay pud ta sa Belgium. Last year dunay mga youth pod nga gikan sa Belgium nga ni-appeal pod sila sa program, kaso tungod sa mga wala na plano nga kalahian o nga mga pagbag-o kanang wala sila nakaabot sa requirement kay para Okay. maka-appeal sila this year. Pero Sister City gihapon ta Yes, nila. nagpabilin gyapon ang Sister City. Nagpabilin gihapon. Pero this year kay Dutch lang muna og ang mga Pinoy. So muna nga instead sa mga Belgians, sir, kay mga Pinoys ang gipuli. So karon makaingon ta nga lahi ang mga activities no nga atong gi-prepare nila. Yes, sir. I-compare na to sa mga nangagi. Yes, sir. Alright. Lahi gyud kaayo kay ang amoa nga gusto sa Young Heroes for Cebu nga dunag gyud tema sa kada adlaw nga kanang walay adlaw nga mausik. So basin usahay makaingon sila nga kapoy kaayo sila kay puno kaayo ang ilang mga activities sa kada adlaw, pero among gusto nga sa kada lihok nila dunag gyud sila makat-unan ana. O kanang gahapon, sir, kay nindot kaayo gahapon kay nahuman among youth forum. Pero sa buntag ato kay school tour to siya, so nakita nila unsay kalahian sa public o sa private nga high school and college. Sa ilaha magud didto kay kanang walay kalahian, but sa atoa diri dako kaayo ang kalahian ana nila. Ug sa hapon sa USJR kay nahitabo ang youth forum, naka-interact sila sa Wow. 70 kabuok sila tanan nga nag-interact kauban ang mga youth nga mga students sa San Jose, sa San Carlos ug sa Cebu Normal University. Nag-discuss sila, nagtuki sila sa mga social issues, sa mga changes nga sa mga kalahian nila sa mga sa opinion sa Dutch ug sa Filipino. Yeah. So can we ask Stefan your experience since you are now handling the group? So what's the difference between the last time and now with this new group? Well, every group is different, and I think that we have a really great group this year of very enthusiastic youth
who are very much willing to fully experience the Filipino culture and lifestyle, and to well, like Jeb said, taste all the food and to do all the activities and well, do everything that a normal Filipino does as well to experience it. So I think we have a really good group, and well, I'm looking forward to the next activities. So kini sila Miss Jen sa atong partnership sa ilahang grupo, dugay-dugay na magini siya apan nagtan-aw pa ta nga naapay mga youth pod nga maka adto pod no sa mga pipila ka say buwan or tuig baka ngadto pod murag kita na po yung mga adto pod sa ilaha. Yes sir, pero kana sir kana murag daghan pa kayo nang organizing o kanang meetings, but kuan sir mao jud tingay na ang ato ang padulngan kay kani manggod kay nindot kay ni nga programa daghan kay tag makatunan ani unya sayang sad nga kuan maundang no ang kuan. So we are ang pagpaningkamot anaa no. Yes, nagpadayon para daghan patang mapadala didto nga mga youth pod gikan sa atoa. Alright. Daghan sa jud kayo tag makatunan. Daghang kayong opportunities no nga makatunta dito. Makumparar na to dinhi sa ato ang pagpadagan pod sa ato ang nasod og Pilipinas. Malipayon gani kay ta kay ang VHC kay sige gihapon sila. They're very supportive. Yep. Daghan kay sila mga organizations nga natabangan diri sa Cebu. And even outside Cebu, you're also helping others, no? Not only in Cebu. Yeah, also outside Cebu. Yeah, so daghan jud ni sila tabangan unya. We also want to help them sa kanang in achieving their goal. Okay mga igala, mo balik ta no. Human lamang nining pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo nga subay sa sister city relationship tali sa Subo ug Haarlemmermeer City sa Holland, adunay kasabutan ang duha ka syudad alang sa kalambuan, labaw na sa 20 ka tuig ang sister city relationship tali sa Subo ug Haarlemmermeer. Ug lakip sa ilang kasabutan mao ang pagsuporta sa usag-usa, kabahin sa education, cultural exchange, health, emergency response, agriculture ug uban pa. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania ang mga pinakaawahing kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Pagkatambayayungan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun RAFI, Weather Philippines Foundation Incorporated kun WPF, ug League of Provinces of the Philippines, ang pagpangapod-apod sa dili momino sa pulo ka automated weather stations kun AWS ngadto sa pipila ka mga lungsod sa Subo. Ang maong pagpangapod-apod subay sa disaster risk reduction planning, diin ang AWS makatag-an sa kondisyon sa panahon 5 ka adlaw sa dili pa kini mahitabo. Lakip sa mga lungsod nga makadawat sa AWS mao ang Alcoy, Daan Bantayan, Dumanhog, Madridejos, Malabuyok, Santander, San Francisco, San Remigio, Tuburan ug ang syudad sa Bugo. Subay niini, usa ka pagbansay unsaon paggamit sa AWS ang gipahigayon ni atong Webes, diin gisalmutan kini sa mga representante sa mga naisgutang lungsod. Dili moubos sa 20 ka mga bagyo ang masinati sa nasod matag tuig, diin 5 niini ang magdala og labing kadaot. Sa laing balita, kipahibalo sa RAFI nga adunay daghang mga kahoy sa nasod ang kakuhaan og tambal aron sa pag-ayos sa lain-laing mga balatian pinaagi sa bag-o lang gipagawas ni ining libro nga giuluhan nga Manual on Native Trees in the Visayas. Lakip niini ang batino. Kansang lawas gamit kayo himuong busawog ug mga kinulit nga mga butang apan ang duga sa iyang panit tambal sa hilanat ug suka kalibang. Lain pang kahoy nga makatambal mao ang katmon nga may duga nga kun isagol sa asukar mahimong tambal sa ubo ug panglimpyo sa buhok. Daghan pang mga kahoy ang kakuhaan og tambal alang sa daghang mga matang sa sakit nga anaa makit-an og mahibaw-an sa naiskutang libro. Mamahimong mapalit ang libro sa Casa Gordo Museum sa Lopez Haino Street, syudad sa Subo. Ug mao kini ang mga nahitabo karong semanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini sa Pagtuki GG, mayong buntag. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa mo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Kung panginahanglan kabahin sa civil works o general engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuka Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality.
Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan.